Magampo ta. Atong maluluyon nga Amahang Dios nga nagigugma kanamo, nagapasalamat kami kanimo sa pagluwas nimo kanamo pinaagi sa imong balaan nga dugo ug sa paggiya kanamo pinaagi sa imong mga pulong ug sa Espiritu Santo. Aron kami kay makakinabuhi nga masinugtanon alang sa kabubuton ug himaya sa Dios sa tibuok namong kinabuhi. Nining panahon na kami nga gitubos sa bililhon nga dugo sa Ginoo kay mapasalamaton nga gitigo mo kami aron sa pagdayeg sa imong dakong grasya ug gugma magtuon sa pulong ug sa pag-apil sa balaan nga panagtigom. Palihog tan-awa ang matag usa kanamo ug tabangi kami sa imong maluluy-ong kamot aron sa nahibilin namong mga kinabuhi dili na kami magkinabuhi sumala sa kawa nga mga butang nining kalibutana o sa mga tinguha sa unod kundili aron lamang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Himua kami nga mga hingpit aron nga mabuhi lamang kami sumala sa balaang espiritu. Palihog kupti ang mga iglesia sa tibuok nasod, ang daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan ug ang tanang mga kaigsuonan nga nagkupot sa pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa bisan lisod nga mga panahon pinaagi sa imong pulong, kaalam ug gahom sa balang espiritu aron nga mahimo natong matuman ang misyon sa pagpakaylap sa ebanghelyo nga imong gipiyal kanamo niining katapusang mga adlaw. Niining panahon na kami kinasingkasing nga naglaom sa giya ug tabang sa balaang espiritu. Kini ang among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang Biblia sa Mateo chapter 6 verse 33 hangtod sa 34. Mateo chapter 6 verse 33 hangtod sa 34. Akong basahon. Apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug natanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Busa dili kamo magkaguol sa tungod sa ugmang adlaw, kay ang ugmang adlaw adunay iyang kaugalingon nga pagkaguol, igo na sa adlaw ang iyang kadautan. Hangtod dinhi nakadesisyon ko sa title sa sermon ang mga prioridad sa Kristohanong kinabuhi. Base niining mga pulunga, ang mga Kristohanon nga nakasabot sa gugma ug sa grasya sa Dios ug naluwas nakadawat sa kinabuhing dayon ingon sa gisaad sa Dios. Sa unang Juan chapter 2 verse 25, ug mao kini ang saad nga iyang gisaad kanato, ang kinabuhing dayon. Ang katuyuan sa kamatayon ni Jesus ug sa pag-ula sa iyang dugo aron sa pagpasaylo sa atong mga sala hangtod sa kahangturan. Mao nga kita nakabaton og kinabuhi nga walay katapusan uban sa Dios. Sa iyang mahimayaong gingharian diin wala nay sala ug tunglo. Ingon nga mga Kristohanon, nagkinabuhi kita sa paglaom sa walay katapusang gingharian sa Dios ug sa iyang himaya. Atong ablihan sa Salmo chapter 90 verse 1 hangtod sa 4. Salmo chapter 90 sa verse 1 hangtod sa 4. Salmo chapter 90 sa verse 1 hangtod sa 4. Salmo chapter 90 verse 1 to 4. Ginoo, kini mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan, sa wala pa patungha ang kabukiran, kung ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon, ikaw nagapabalik sa tawo ngadto sa pagkalaglag,
ug nagaingon, pamalik kamo mga anak sa mga tawo, kay ang 1,000 ka tuig sa imong pagtan-aw maingon lamang sa kagahapon sa diha nga kini molabay na, ug ingon sa usa ka pagtukaw sa kagabhion. Kini nga mga pulong gisulat ni Moises, usa ka alagad sa Dios nga nagaingon, ikaw ang among puloy-anan sa tanang kaliwatan. Gibuhat sa Dios ang mga tawo sa iyang kaugalingong dagway, aron kita makapuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan kay gihulagway sama sa pagpapanaw nga temporaryong mibisita ug molabay, sama sa magpapanaw nga nagpalabay sa kagabhion sa usa ka kabus nga umahan, sama sa gikanta sa atong choir. Gisulat sa Salmo, kay ang 1,000 ka tuig sa imong pagtan-aw maingon lamang sa kagahapon sa diha nga kini molabay, ug ingon sa usa ka pagtukaw sa kagabhion. Alang sa Dios ang 1,000 ka tuig sama sa kagahapon sa diha nga kini molabay usama sa usa ka gabii sa pagbantay. Sa walay katapusang gingharian sa Dios, ang pipila ka dekada sa atong kinabuhi dinhi sa yuta murag wala, ug ang 1,000 ka tuig murag kagahapon. Kung atong hunaon-hunaon ang pagpuyo sa gingharian sa Dios uban sa Dios hangtod sa kahangturan, ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan maingon nga ingon kagamay sa usa ka lugas sa balas sa baybayon. Sa bersikulo 5, nangatulog sila sa pagkabuntag, sila sama sa balele nga nagpanubo. Kini nga bersikulo nag-ingon nga ang atong kinabuhi sama sa usa ka mubo nga pagkatulog. Sama nga ang sagbot daling motubo apan sa wala madugay, giputol ug nasunog. Ang atong kinabuhi dinhi sa yuta mubo ra ug walay kahulugan. Ang luwas nga mga Kristohanon wala magkinabuhi alang sa bahandi, kadungganan, gahom ug kalibutanon nga kalipay sama sa mga tawo sa kalibutan. Hinunua, nagkinabuhi kita nga ang atong mga mata nakatutok sa walay katapusang gingharian sa Dios ug sa iyang himaya. Sa Jacobo chapter 4 verse 14, unsa ba ang inyong kinabuhi? Sama lamang sa usa ka inalisngaw nga sa makadyot magapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan sama sa inalisngaw nga mutungha ug mahanaw. Bisan pa og mabaga kini nga gabon, dali kini nga ginapalit sa hangin. Ang inalisngaw kay usa ka ilusyon nga dili makaya nga magunitan. Ang tanang mga butang sa kalibutan sama ni ana. Ingon nga mga Kristohanon, wala kita magkinabuhi alang sa maong mga butang. Tungod kay ang mga luwas nga Kristohanon kay nakadawat na og kinabuhi nga walay katapusan ug adunay paglaom nga makasulod sa langit. Nagkinabuhi kita subay sa kabubut-on sa Dios, paingon sa gingharian sa Dios ug sa mahimayaong paglaom para ani. Mao nga ang tumong sa atong kinabuhi kay lahi sa tumong sa mga makalibutanong mga tawo. Unsa man ang gusto sa mga tawo ani nga kalibutan? Gusto sila nga mukita og dagko ug mudato. Adunay mga tawo nga gusto mahimong gamhanan sama sa politiko. Ug ang uban kay gusto nga musikat ug makadawat og pagdayig gikan sa uban. Aduna sila daghang nagkalain-lain nga mga gusto. Niadtong bata pa ko, kung pangutan-on kami, unsa man ang inyong gustong buhaton pagdako ninyo? Gingon sa kadaghanan, gusto ko nga mahimong presidente. Bisan usa lang ang pwede nga mahimong presidente, mao ka na ang akong gusto kaniadto. Ang ubang estudyante, unsa man ang imong gusto pagdako nimo? Moingon sila, gusto ko nga mahimong soccer player ug ipakita ang akong talagsaon nga abilidad sa kalibutan. Huna-hunaan ninyo kini. Sa akong pananaw, kay ang presidente ang pinakalisod nga posisyon karong mga adlaw. Dili ba sa inyong pananaw?
Swerte kaayo ko nga wala ko nahimong presidente. Ug wala ko'y plano nga mahimong presidente bisan og hangyoon pa ako. Wala kini kapuslanan. Wala ko masayod kung anong gusto nila musulod sa ingon ana nga kabalaka. Maayo kong sila kay serbisyo ingon nga tininuod sa katawhan nga adunay tin-aw nga katuyuan samtang naglingkod ingon nga presidente. Ug ingon sa ubang mga tawo, gusto nako nga mahimong adunahan ug mabuhi nga hayahay bisan og panalagsa lang. Kana kay sama sa usa ka damgo sa gabii. Bisan sa imong damgo, ikaw kay nahimong hari o adunahan. Pagmata nimo, wala lang kini. Adunay mga pulo nga sama niini sa Biblia. Sa Isaiah chapter 29 verse 8, ug mahitabo nga ingon sa usa ka gigutom nga tawo nga magadamgo ug ania karon siya magakaon apan siya magahatag og ang iyang kalag walay sulod. Kung ingon sa usa ka tawo nga giuhaw nga magadamgo ug ania karon siya nagainom ug siya maghagmata ug ania karon siya gipugdaw ug ang iyang kalag mibati og kahinam. Unsa man ang panghitabo sa damgo sa imong pagmata? Wala lang kini. Aduna kitay panultihon, ang kinabuhi kay damgo lamang. Kabaluta nga ang tanang butang dinhi nga kalibutan kay walay kapuslanan. Mao nga nabuhi ta para sa kinabuhi nga walay katapusan, para sa gingharian sa Dios ug sa mahimayaong paglaom. Nganuman nga kinahanglan magtuon ang mga estudyante bisan og dili sila ganahan? Galisod gyud sila tungod kay dili nila gusto ang magtuon. Ang hinungdan kung nganong giantos nila ang kalisod sa pag-eskwela kay para magmalampuson sila sa kalibutan ug mahimong adunahan. Naglaom sila pero ang tinuod walay kapuslanan ang ilang paglaom. Daghan sa mga tawo ang nagantos sa hilabihan nga kalisod para mudato. Para sa ila, ang salapi ang pinakauna nga prioridad sa kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan nato nga hunaon kung unsa ang prioridad nato sa kinabuhi. Ang tanang mga tawo sa kalibutan kay daghang mga butang nga kinahanglang buhaton. Pero adunay mga butang nga kinahanglang unahon ug mga butang nga dili kinahanglang unahon. Unsa ang kinahanglan nga unahon? Ang butang nga pinakaimportante ang kinahanglang unahon. Daghan ang kinahanglang buhaton. Pero ang pinakaimportante kay pananglitan. Kung aduna kay grabe nga sakit, ang kinahanglan nimong unahon kay ang matambalan ang sakit. Ang unang prioridad kay ang pagtambal sa sakit. Sakto ba? Kung baliwalaon nimo ang pagpatambal sa sakit tungod kay busy ka sa mga butang nga gusto nimong buhaton, pwede ka nga mamatay. Unsa may kapuslanan sa kalampusan sa negosyo kung duol ka na nga mamatay? Daghan sa mga tawo ang gibawian sa kinabuhi tungod kay nahimo silang busy sa ubang mga butang. Daghan silang nagkalain-laing negosyo ug plano, pero unsa pa may kapuslanan ani kung sila kay mamatay? Mao nga sama sa gipakita nato sa Bible Seminar, ang pareho nga dato nga tawo sa Amerika ug sa Korea kay wala mabuhi og dugay. Ilang giingon kung unsa ka walay pulos ang ilang kinabuhi sa diha nga gakamatay na sila sa sakit. Example kay si Steve Jobs. Siya kay na-diagnose nga adunay pancreatic cancer ngadtong 2004 ug siya kay nailalom sa dako nga operasyon. Sa diha nga mihatag siya og mensahe sa Stanford University, iyang giingon, kung huna-hunaon nimo nga hapit na kang mamatay, mutabang kini kanimo nga sulbaron nimo ang importante nga problema. Kung ang kamatayon kay haduol na, masabtan nimo nga adunay mga butang nga mas importante kaysa mukita og salapi. Ug sa dihang siya kay atuan na sa ICU, miingon siya, ako kay nabuhi ingon sa usa ka buang. Mikita ko og salapi og gidayeg sa mga tawo sa kalibutan. Pero napakyas ko. Kadtong panahon na giila siya ingon nga usa ka malampuson nga tawo. Pero miingon siya, nabuhi ko ingon nga sama sa buang.
Nalimtan niya ang pinakaimportante nga butang. Wala ko masayod kung nasabtan niya kung unsa kining pinakaimportante nga butang. Wala pa siya mamatay tungod kay wala kini mahisguti. Sa Mateo chapter 16 verse 26, kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniya ang iyang kalag, kung unsa ang iyang igahatag sa usa ka tawo baylo sa iyang kalag? Kini nga kinabuhi kay mulungtad lamang og pila ka dekada, ug ang kinabuhi nga giingon ni Jesus kay ang kinabuhi sa kalag. Kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniya ang iyang kalag, kung unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag? Wala kini nagpasabot sa pisikal nga kinabuhi nga mabuhi og pipila ka dekada. Giingon sa uban, mamatay man gihapon sa usa ka paagi o uban pa. Mao nga magkinabuhi ko sa maagi nga akong gusto. Sa una, kay ana ko'y nakita nga pelikula mahitungod sa sugal. Magdula sila og revolver. Ang revolver kay usa ka pistola nga motuyok ang butanganan og bala. Pero usa lang ka bala ang ilang gibutang. Pagkahuman, kay gipatuyok nila ang butanganan sa bala. Mao nga, wala sila masayod kung asa ang bala. Pagkahuman, kay itutok nila ang pistola sa ilang agtang ug kabliton ang kablitanan. Kung di malason sila, sila kay mamatay. Pero kung mabuhi sila, makadaog sila og daghang mga salapi ug ang dula kay mahuman. Ilang gitugyan ang ilang kaugalingon para sa salapi. Daghan sa mga tawo ang gasugal para paspas mukita og daghang salapi. Kabalota kung unsa kahangal ug walay pulos ang ingon ani nga mga butang. Ang pagkawala sa bahandi sa usa ka gamay nga kapildihan, ang pagkawala sa kahimsog mao ang pagkawala sa tanan, ug ang pagkawala sa imong kalag mao ang walay katapusan nga kalaglagan. Busa, bisan kung mawala ang tanan sa kalibutan, ang imong kalag kinahanglan dili mawala. Sa Ecclesiastes chapter 9 verse 3, kini nag-ingon, dautan kini sa tanang nga buhat ilalom sa adlaw, nga usa lamang ang mahatabo sa tanan. Oo, usab ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tawo na puno sa kadautan, ug ang kabuang maong anaa sa ilang kasing-kasing samtang nga buhi pa sila, ug tapos niini sila mangadto sa mga nangamatay. Ang mga tawo nagpuyo uban sa kasing-kasing nga puno sa kadautan ug ang panganod anaa sa ilang kasing-kasing samtang sila buhi. Ang uban nabuang sa mga babayi, ang uban nabuang sa gahom, ang uban nabuang sa kwarta, ug ang uban nabuang sa laing mga butang nga ilang gihigugma sa kalibutan. Sa Lucas chapter 12 verse 15, si Jesus miingon, magtan-aw ug maglikay kamo sa kahikaw, kay ang kinabuhi sa usa ka tawo wala matingob sa pagkadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan. Ang katuyuan sa kinabuhi nining kalibutana dili ang pagbaton og daghang kabutangan o kwarta. Kini nga mga matang sa paglaom walay kapuslanan tungod kay kining tanan mahanaw usab. Sa Lucas chapter 12 verse 19 hangtod sa 20, usa ka dato nga tawo miingon, ug magaingon ako sa akong kalag aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig, pamahulay ka, kumaon, uminom ug maglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka. Karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi ug ang mga butang nga imong gitagana kang kinsa naman sila. Bisan pag magatigom sila siyag kahibalo,
kadungganan, gahom o kwarta, iya ba kini? Mao kana siya nga nagatigom sa bahandi alang sa iyang kaugalingon ug dili bahandianon sa atubangan sa Dios. Ang mga tawo nga dili dato sa Dios, sila mga buang, tungod kay sila walay bisan unsa sa diha nga sila motindog sa atubangan sa Dios. Sa Job chapter 19 verse 26, ug sa tapos ang akong panit, kining lawas ko gayud malaglag, unya sa wala ang akong unod, makita ko ang Dios. Ang lawas mubalik sa abog, sumala sa giingon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Ug ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Ang atong mga lawas gikan sa abog, ug mubalik sa abog, ug ang atong espiritu mubalik ngadto sa Dios nga naghatag kanila. Sa diha nga ang tawo moingon nga siya namatay, diin siya moadto. Ang lawas mubalik sa abog, ug ang espiritu mubalik sa Dios. Apan ang ubang mga espiritu dili mubalik sa Dios kundi mahulog sa impierno. Busa kadtong magatigom og daghang butang alang sa ilang yutan-ong lawas, apan wala mag-andam atubangan sa Dios, gitawag og mga buang. Ang kinahanglang buhaton sa usa ka tawo samtang nagpuyo sa kalibutan mao ang pagsabot sa gugma sa Dios ug sa grasya nga moabot pinaagi ni Hesukristo. Ug adunay usa ka sigurado nga paglaom sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Adunay tinuod nga pagtuo. Bisan kung makuha sa usa ka tawo ang tanan nga gusto niya sa kalibutan, kung ang iyang kalag mawala sa atubangan sa Dios, siya ang labing makaluluoy nga tawo. Ang tanan sa kalibutan mahanaw sa dili madugay. Ingon nga Kristohanon, dili nato ibutang ang atong paglaom sa kalibutan. Kinahanglan nga dili kita mabuhi alang niini. Unsa ang imong mga prioridad sa kinabuhi? Ingon nga Kristohanon, lahi kaayo kita sa mga tawo sa kalibutan. Ang mga tawo nining kalibutan wala mahibalo kung diin sila gikan. Nganong sila nagpuyo ug asa sila paingon. Apan nahibal-an nato kini, dili ba? Ang mga tawo adunay espiritu nga gilalang sa dagway sa Dios. Ug bisan pa nga nakasala kita, gihigugma sa Dios ang atong espiritu ug gihatag ang iyang bugtong nga anak sa krus ingon nga lukat aron maluwas ang atong mga kalag. Pinaagi sa iyang dugo, masigurado ang walay katapusang katubsanan. Kita nga naluwas nga mga Kristohanon, nakasabot niini nga grasya ug gahom ug gugma sa Dios. Kita adunay paglaom sa langit ug kinabuhing dayon. Busa, klaro, karon lahi na ang atong pagbili, lahi na ang atong gusto ug lahi na ang atong katuyuan sa kinabuhi. Kini kinahanglan nga lahi. Bisan kung makuha sa mga tawo sa kalibutan ang tanang nga ilang gusto, kung mawala ang ilang kalag, mahibal-an ba nimo kung unsa ang tawag sa ingon nga mga tawo? Mga buwang sila. Kaila ba mo ni Judas Iscariote? Gitawag siya isip usa sa 12 ka mga disipulo ni Jesus. Misunod siya kang Jesus sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Naminaw siya sa iyang mga pulong ug nakakita sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Sa dihang gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka tawo ug pan, mikaon usab si Judas. Nakita usab ni Judas si Lazaro nga 4 na kaadlaw nga namatay nga nabanhaw. Naguna-una siya nga si Jesus mahimong hari. Apan imbis nga mahimong hari, si Jesus gihukman sa kamatay yon dito sa cross. Si Judas nahibalo nga si Jesus dakpon og ilansang sa cross. Lahi ang iyang katuyuan sa pagsunod kang Jesus. Aron makakwarta, mao nga iyang gibudhian si Jesus. Ganahan siya nga makakuha og usa ka matang sa bayad sa pagsunod kang Jesus sulod sa 3 ug tunga ka tuig. Busa, misaad siya nga itugyan si Jesus ngadto sa mga Hudyo baylo sa 30 ka pirasong plata tungod kay nahibalo siya kung asa si Jesus kada gabi. Iyang gibudhian si Jesus sa 3 ka pirasong plata. Sa Biblia, sa John chapter 13 verse 11,
kinailan niya kadtong sa mabudhion magatugyan kaniya. Si Jesus misulti sa makadaghan nga usa ka ninyo magatugyan kanako. Si Jesus miingon sa wala pa ang iyang pagkabanhaw. Sa Mateo chapter 26 verse 24, ang anak sa tawo moadto ingon sa nahasulat mahatungod kaniya. Apan alaot kadtong tawo nga pinaagi kaniya igatugyan ang anak sa tawo. Maayo pa kaniya kung wala siya matawo. Kung wala pa siya matawo, dili unta siya moadto sa impyerno. Tungod kay ang tawo adunay espiritu nga gilalang sa dagway sa Dios, kung ang lawas mamatay, dili kini matapos didto. Ang mga naluwas makasulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Ug kadtong dili maluwas moadto sa walay katapusang kalayo nga giandam alang sa Yawa ug sa iyang mga anghel. Busa, kung dili ka luwas, tingali wala pa ka matawo, di ba? Nganong buhi pa ka? Para magantos? Para sa pagbuhat og dagkong mga butang para sa kaugalingon dinhi sa kalibutan? Ang kamatayon haduol na. Mahimong moabot bisan unsang orasa. Mas maayo nga matawo isip usa ka mananap, tungod kay ang mga mananap walay espiritu. Ang mga mananap gihatag sa Dios sa mga tawo. Kini gipatay aron kanon o gamiton. Ang tawo lamang ang gilalang sa dagway sa Dios nga naglalang ug nagdumala sa tanang mga butang sa universo. Mao nga sa universo nga wala nato mahibal-an kung adunay katapusan o wala, ang bugtong lugar nga puy-an sa mga tawo mao ang planeta sa yuta. Karong mga adlaw, ang mga scientists nagsulti nga walay pulos sama sa mabuhi ba ang mga tawo sa bulan? Mahimo bang mobalhin ang mga tawo sa Mars? Sa Salmo chapter 115 verse 16, ang kalangitan mao ang mga langit ni Jehova, apan gihatag niya ang yuta alang sa mga anak sa mga tawo. Ang gihatag sa Dios sa tawo mao kining yuta. Yuta lamang. Giunsa nila pagpalambo ang siyensya sa ilang kaugalingon nga paagi ug mabuhi sa bulan? Kining 130 degrees Celsius sa adlaw ug 160 degrees Celsius sa gabi, walay hangin, walay tubig didto. Nganong gibuhat man ninilang mga kataw-anan nga mga butang? Pag abot nimo didto, anong nagpadayon? Grabe ang paggastos ug daghang salapi. Nagplano ba sila nga pauswagon kana? Sa tinuod lang, binuang gayud kini. Unsa man sabning Mars? Kinahanglan ba ang tawo aron mabuhi sa Mars? Kataw-anan gyud. Itugot ba kini sa Dios? Unsay ilang buhaton inigabot nila didto? Walay bisan unsa didto. Ang mga tawo nga layo sa Dios nagbuhat sa tanang matang sa kabuangan. Alang ni adtong wala maluwas, maayo alang kanila nga dili matawo pag-usab. Bisan kung ang usa ka tawo mawad-an sa tanang sa kalibutan, bisan kung siya mahimong usa ka kapakyasan niini nga kalibutan, kung ang iyang kalagluwas ug adunay usa ka sigurado nga paglaom nga makasulod sa langit, kana nga tawo mao ang labing malampuson nga tawo, dili ba? Busa, kita ang labing malampuson nga mga tawo sa kalibutan, di ba? Husto, wala ka ba mahibalo niini? O pobre ko karon nga panahon. Halos dili ko mga kwarta nga nagtrabaho. Ug ang mga tawo wala magtagad kanako. Apan, ako ang labing malampuson nga tawo. Syempre, bisan kung wala ka, ang tawo nga tinuod nga luwas, mao ang labing malampuson nga tawo. Job chapter 19 verse 26, ug sa tapos ang akong panit kining lawas ko gayud malaglag, unya sa wala ang akong unod makita ko ang Dios. Unya kita mosulod ni ana nga himaya. Kung atong tan-awon ang Habakuk chapter 3 verse 17 hangtod sa 18, adunay usa ka mapaikag nga pulong. Tan-awon nato. Naibalaan ba nimo kung asa ang Habakuk? Dili Hubakuk, usabaw sa kalabasa sa Korea. Habakuk, usa pa ang si Panyas. Habakuk chapter 3, sa daang tugon, Habakuk chapter 3, atong tan-awon ang bersikulo 17. Sa Habakuk chapter 3 verse 17,
Yatong tanawon sa Habakuk chapter 3 sa verse 17. Kay bisan ang kahoy nga higera dili mo lambo, ni may mga bunga diha sa mga balagon, ang buhat sa olibo makawang, ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon, ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil, ug didto walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig, bisan paniana manggamaya ako diha kan Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Kini nga tawo walay bisan unsa. Kay bisan ang kahoy nga higera dili mo lambo, ni may mga bunga diha sa mga balagon, ang buhat sa olibo makawang, ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon. Ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil, ug didto walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig, wala sila'y bisan unsa. Tungod kay ang katawan sa Israel adunay daghang kalisdanan, hinuon bisan paniana magamaya ako diha kan Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Ibutang ta nga kita walay bisan unsa niining kalibutana. Kini nga lawas lamang ang anaa kanato. Tungod kay kita walay bisan unsa. Bisan pa kung ang atong espiritu maluwas, kita ang labing malampuson nga mga tawo sa kalibutan. Pinaagi sa Ginoo kita magmaya. Bisan paniana magamaya ako diha kan Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Nahibalaan ba nimo kung unsa kadako ang kaluwasan nga among nadawat? Sa diha nga kita naluwas, kita malipay. Apan sa diha nga kita nakasinati sa bisan gamay nga kalisdanan, kita moingon, unsa kini? Gusto ba nimo nga wala ka matawo? Naluwas ka. Kini usa ka maayo nga butang. Ihatag man kanimo ang tanan dinhi sa kalibutan, apan unsa may kapuslanan kung dili kaluwas? Kini nag-ingon sa Hebrewanon chapter 11 verse 24, tungod sa pagtuo ni si Moises sa diha nga dako na siya wala mosugot nga paganganlan nga anak sa babayi ni Paraon. Nahimo siyang anak sa usa ka prinsesa sa Ehipto. Kung maayo iyang buhaton, mahimo siyang hari sa Ehipto. Niadtong panahon ang gingharian sa Ehipto mao ang nanguna. Apan iyang gisalikway ang pag-anak sa prinsesa ug gipili ang pagkatalamayon ni Kristo, nabuhi siya 1,500 ka tuig sa wala pa moabot si Kristo. Pero nakahibalo siya sa Kristo nga moabot. Busa sa Hebrewanon chapter 11 verse 26 nga nag-isip nga ang pagkatalamayon ni Kristo labi pang dakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto. Adunay daghang bahandi sa Ehipto. Giisip niya ang pag-antos alang kay Kristo na usa ka dakong bahandi kung igatandi sa bahandi nga iyang nabatunan. Nganuman, kay nagpaabot siya sa balo sa katumbasan. Busa si Moises nangulo sa mga anak sa Israel gikan sa Ehipto ug mipanaw sa kamingawan sulod sa kapatan ka tuig, talagsaon nga tawo si Moises. Human niya madala ang mga Israelita gikan sa kamingawan, ang mga tawo misulay sa pagpatay kang Moises ug miingon, ngano nga gipagula mo kami aron sa pagdaog-daog? Karon mobalik na kita sa Ehipto. Pila ka kalisdanan ang iyang giatubang sa dihang nanguna siya sa mga Israelita sa paggawas sa Ehipto ngadto sa yuta sa Kanaan. Apan gisentro ni Moises ang pagtagad sa ganti, nga nag-isip nga ang pagkatalamayon ni Kristo labi pang dakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto. Kay nagpaabot siya sa balo sa katumbasan. Ug mauusab kita, bisan unsa pa ang mga kalisdanan ug pag-antos nga anaa kanato niining kalibutana, kining tanan temporary. Kita moadto sa langit ngadto sa walay katapusan nga gingharian. Ug dili hingpit nga mahanduraw kung unsa kanindot ang himaya sa langit.
Bisan unsa pa kanindot ang mga butang dinhi sa kalibutan, bisan pa og ikapulo kalibo, wala ra kini sa kalingkingan sa langit, kini tinuod. Sa langit makauban nato ang Dios, atong Amahan. Kinsang miluwas ka nato, ug si Hesukristo kinsang mitubos ka nato. Uban sa langit nung panon sa mga anghel, ug kita mo puyo didto sa kahangturan sa usa ka dapit nga walay mga luha o pag-antos. Uban sa atong yutan-ong lohikal nga hunahuna, imposible ang hingpit nga paghulagway sa langit. Mao nga bisan si Apostol Pablo mipadayag sa iyang pangandoy nga makauban ang Ginoo. Busa sa Pilipos chapter 1 nga may tinguha sa pagikan ug pakig-uban kang Kristo, kay kini mao ang labi pagayod nga maayo. Ang maong mga pulong balik-balik nga gisgutan, kung imong tan-awon ang Pilipos chapter 1, kapila niya kini gisulti? Kung masabtan nato kini, ang temporaryo nga pag-antos nga atong nasinati nining kalibutana, gipatin-aw sa Roma chapter 8 verse 17 hangtod sa 18, ug kung kita mga anak man, busa mga manununod kita nga manununod sa Dios, ug magsig ka manununod ni Kristo, kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayawon usab uban kaniya. Kay gidahom ko nga ang mga pag-antos ni ini nga panahon, dili takos igatan di sa himaya nga gipahayag nganhi kanato. Nag-ingon kini nga ang mga kasakit ug pag-antos nga atong nasinati karon dili gayud ikatandi sa walay katapusang himaya ug mga umaabot. Sa ikaduhang Korinto chapter 4 verse 17, nag-ingon usab, kay ang among magaan nga kugol-anan nga sa makadyot lamang magabuhat alang kanamo ug labaw pagayod nga kahalandon sa walay katapusan kabug-aton sa himaya. Niining kalibutana, nag-antos kita og mga kasakit apan kini temporary lamang. Sa panahon nga gisulat ang Biblia, pila ka dagkong pag-antos ang giatubang sa mga apostoles ug pila ka mga Kristiyano ang gipamatay tungod sa ilang pagtuo. Pananglitan sa Roma, gipasinginlan ang mga magtutuo nga nagapahigayon sa Lord's Supper nga mga kanibal o nagakaon kuno og tawo. Kay giingon ni Jesus mahitungod sa tinapay, kumuha kamo, kumaon kamo, kini mao ang akong lawas. Ug bahin sa bino, kay kini mao ang akong dugo sa bag-ong tugon nga pagaulaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylos sa mga sala. Sa John chapter 6 verse 45, ang mukaon sa akong unod, moinom sa akong dugo, kay may kinabuhi nga walay katapusan, ug ako magabanhaw kaniya sa katapusang mga adlaw. Mao nga ang mga tawo nga nag-apil sa Lord's Supper giakusahan, kini mga tawhana mga kanibal. Pila ka mga Kristohanon ang gipamatay tungod sa ingon nga pasangil. Sa Roma, ang matag emperador walay kaluoy nga nagpatay sa mga Kristohanon. Sila gilabay ngadto sa mga leyon, gilansang sa krus, ug ang ilang mga lawas gibubuan og lana ug gisunog aron mahimong mga sulo sa gabii. Sa dihang mibisita ko sa Roma, miadto ko sa mga catacombs. Kini nga mga lagusan ilalom sa yuta, diin nagtago ang mga Kristohanon. Ang mga catacombs daw kay gihukay aron pagtukod sa syudad sa Roma, ug daghan kaayo og mga lagusan didto. Mao nga adunay miingon nga adunay usa ka hapon nga turista nga nawala didto ug namatay. Giingon usab nga sa dihang misulod ang mga sundalong Romano sa mga lagusan nga gitaguan sa mga Kristohanon, sila usab nalibog ug wala nakapangita og agianan gawas. Tungod niini, gamay ra nga bahin sa katakom ang giablihan para sa mga turista. Samtang ang uban bahin giablihan na kung naay Kristohanon nga martir, ang ilang lawas didto ilubong. Sa mga lubnganan, kasagaran adunay nakaukit nga pulong nag-ingon, dinhi gipahulay si Kuan. Usa sa mga nakaukit mao ang bersikulo sa unang Korinto chapter 15 verse 55 hangtod sa 57. O kamatayon, hain na ang imong udyong, o kamatayon, hain ang imong pagdaog. Ang udyong sa kamatayon mao ang sala, ug ang gahom sa sala mao ang kasuguan. Apan salamat sa Dios nga nagahatag kanato sa pagdaog pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kini nga mga pulong nakaukit didto. Pila ka mga Kristiyano ang gipamatay sa Roma tungod sa ilang pagtuo. Apan bisan ang kamatayon wala nila kahadloki.
Kita nga mga Kristiyano, nagapuyo ni ining kalibutan aron suklian ang grasya ug gugma sa Dios nga nagluwas kanato, ug aron mag-alagad sa Dios. Ang tuyo sa atong kinabuhi dili na ang pag-una kung giun sa pagkanindot ang pagkaon o kung giun sa pagkanindot ang pagkinabuhi. Apan usa ka kinabuhi nga nag-alagad sa Dios aron suklian ang iyang grasya nga nagluwas kanato. Ang pag-alagad kang Hesukristo nga naghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan ug paglaom, mao kini ang tuyo sa kinabuhi sa Kristohanon. Isip nga Kristiyano, gipahinumduman kita sa Roma chapter 12 verse 11, sa buluhaton dili kamo magtapol, mainiton sa espiritu nga mag-alagad sa Ginoo. Gisulti nga magmainiton kamo sa espiritu. Nag-alagad kamo sa Ginoo. Ang pagpahibalo sa ebanghelyo, pag-alagad sa simbahan, paghalad sa kinabuhi alang sa Ginoo, bisan ang paghigugma sa usa isip magtotoo, kining tanan mga buhat sa pag-alagad sa Ginoo. Sa Mateo chapter 25 verse 40, ug ang hari magatubag ug magaingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga sa pagkaagi nga gihimo ninyo kini sa usa niining akong mga igsuon nga mga labing gagmay, kanako gibuhat ninyo. Nagpasabot kini nga ang pagpahayag sa ebanghelyo, pag-alagad sa simbahan ug pagtabang sa mga igsuon nga mao nga ang buhat sa pag-alagad sa Ginoo. Sama niini, gipahinumduman kita sa Colosas chapter 3 verse 23 hangtod sa 24 nga bisan unsa nga inyong pagabuhaton, buhaton ninyo sa kinasing-kasing ingon nga sa Ginoo, ug dili ingon nga alang sa tawo. Sa himbaluan ninyo nga magabdawat kamo gikan sa Ginoo sa balos nga sa kabilin sa Ginoong Kristo nagaalagad kamo. Bisan pa sa pamilya, trabaho o simbahan, ang tanan natong gibuhat kinahanglan mahimong paagi sa pag-alagad sa Ginoo. Apan unsaon nato pag-alagad sa usa ka dili makita nga Dios? Sa unang Juan chapter 4 verse 20, kung auman nagaingon ako nahagugma sa Dios ug nagadumot siya sa iyang igsuon, baka kon siya. Kay ang wala nahigugma sa iyang igsuon nga iyang nakita, dili makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Gipasiugdan niini nga samtang gibuhat ninyo kini sa usa sa labing gamay kung mga igsuon, kini inyong gibuhat kanako. Ang kinabuhi sa Kristohanon kinahanglan mahimong tibuok kinabuhi nga pag-alagad sa Ginoo. Para sa mga naluwas, ang pag-alagad sa Ginoo mao ang katuyuan sa atong kinabuhi. Sa unang Pedro chapter 1 verse 3 sa 4, dalayigon ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga sumala sa iyang dakong kaluoy, kita gipakatawo pag-usab niya ngadto sa buhing paglaom, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga minatay ngadto sa usa ka kabilin nga dili madunuton ug walay buling ug dili molubad nga gitagana didto sa langit alang kaninyo. So pinaagi sa iyang kamatayon ug pagpaaga sa iyang dugo, gipapas ni Hesus ang atong mga sala ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw gihatagan niya kita og bag-ong kinabuhi. Busa kita gipanganak pag-usab pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus sumala sa gisulti sa John chapter 3 verse 5. Magpakatawo sa tubig ug espiritu. Mauusab sa unang Pedro chapter 1 verse 23, sa gipakatawo kang pag-usab dili sa binhi nga madunuton, kundi dili sa dili madunuton pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi ug nagapadayon sa gihapon. Ang Juan chapter 3 verse 5, mitubag si Jesus sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tawo magapakatawo sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Gibayran ni Jesus ang panginahanglanon sa pagkamatarong sa Dios. Pinaagi sa iyang kamatayon ug gihatagan niya kita og bag-ong kinabuhi pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Mao nga tubig ug espiritu. Ug tungod kay gitabangan kita sa Espiritu Santo nga makasabot pinaagi sa pulong, mao nga gipakatawo usab pinaagi sa pulong ug gipakatawo pinaagi sa Espiritu Santo. Kini pareha nga butang. Gipakatawo kita pag-usab aron makabaton og buhi nga paglaom. Katong gipakatawo usab adunay buhi nga paglaom. Padulong sa usa ka panulundon nga dili maguba, dili hugawan ug dili mo kupas nga giandam diha sa langit alang kaninyo. Para sa mga naluwas, ang Dios nag-andam og walay katapusang panulundon para kanato. Nagapuyo kita alang sa maong panulundon, dili importante kung ikaw adunahan, kabus o ginasakit sa kalibutan. Kay dili kini mao ang tumong sa atong kinabuhi. Tinuod gyud.
Sa Salmo chapter 116 verse 12, unsa man ang akong ikabayad kan Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Karong adlaw, ang tumong sa pagtuon sa Biblia mao ang pagdiskubre kung giunsa nato pagbalos ang grasya sa Dios nga nagluwas kanato. Pinaagi sa Biblia makatuna nato kung unsaon pag-alagad sa Ginoo, pagpuyo nga masunuron ug pagsangyaw sa maayong balita. Ang tanan kini mao'y paagi sa pagbalos sa grasya sa Dios. Sa Salmo 118 verse 17, dili ako mamatay kundi mabuhi ako, ug igapahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Ug sa Salmo 66 verse 16, umari og magpatalinhog nga tanan kamo nga mga hadlok sa Dios, ug igapahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Atong ipahayag ang kamatuoran kung giunsa kita giluwas sa Dios, kay kini mao ang katuyuan sa atong kinabuhi. Sa Mateo chapter 22 verse 37 hangtod sa 38, si Jesus miyon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mo nga kalag ug sa bug-os mong hunahuna, kini ang nahauna og dakong sugo. Giingon dinhi nga kinahanglan nimong higugmaon ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, tibuok nimong kalag ug tibuok nimong hunahuna. Ngano man? Tungod kay ang Dios nahigugma kanato sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang kalag ug sa tibuok niyang kusog. Busa, natural lang nga ang Dios mangatana sa sama kanato. Adunay mga tawo kinsa bisan og nakadawat og dakong grasya o adunay dakong utang, wala naghuna-huna sa pagbayad niini ug sila nagpuyo sa paagi nga ilang gusto. Nangulam sila og daghan ug wala mosulay sa pagbayad, ug gibuhat lang nila ang ilang gusto. Ang ilang mga konsyensya natuis gayud. Nakadawat kita og dakong grasya. Aron ang ebanghelyo masangyaw kanato, daghang mga tawo ang namartir ug nangamatay. Kita nay utang kanila. Busa si Apostol Pablo miingon sa Roma chapter 1 verse 14 hangtod sa 15, utangan ako sa mga Gresyahanon, ingon man sa mga dumuduong, sa mga makiadmanon, ingon man sa mga burong. Busa, kutob sa akong mahimo, andam ako sa pagwali sa maayong balita kaninyo usab nga anaa sa Roma. Ang tawo nga nakadawat og grasya apan wala maghuna-huna sa pagbayad niini, nga nagkinabuhi lamang alang sa iyang kaugalingon, sama sa usa ka tawo nga anaa sa utang apan walay tuyo sa pagbayad. Nabuhi alang lamang kaniya. Naa siya'y natuis nga konsensya. Ang luwas nga tawo dili ingon ni ana. Kung naay ingon ani nga tawo, nagpasabot nga sayop ang iyang pagsabot. Busa sa Roma chapter 14 verse 7 hangtod sa 8, kay wala nay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon, ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagkinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Walay usa kanato ang nabuhi sa iyang kaugalingon ug walay mamatay sa iyang kaugalingon. Ingon niini ang paagi nga ang usa kaluwas nga tawo kinahanglan mabuhi, dili ba? Kung kamo mabuhi alang sa inyong kaugalingon ug mamatay alang sa inyong kaugalingon, unsa man kini? Kini usa ka tunglo. Kinahanglan kang mabuhi aron mobalo sa grasya sa Dios. Kinahanglan mabuhi ka aron mapahimut-an ang Dios. Kung dili nimo kini buhaton ug kung naghuna-huna ka nga magkinabuhi alang sa imong kaugalingon nga katagbawan, imbis nga mobalo sa dako nga grasya nga imong gidawat gikan sa Dios, kung mao kamo kay nagkinabuhi sa hingpit nga paglapas sa pulong sa Dios. Apan unsa man ang rason kung nganong ang mga Kristohanon dili makaalagad sa Dios og husto? Sa akong kasinati sa pagsangyaw, nakakita kog mga Kristohanon nga naningkamot gayud sa pagsunod sa pulong sa Ginoo ug naningkamot sa pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Ang maong mga tawo mao'y tinuod nga mga Kristohanon. Bisan pa adunay mga nag-angkon nga naluwas ug samtang sila nagpamatuod ug maayo bahin sa ilang kaluwasan, pero lahi ang ilang paglihok. Si Jesus miingon sa Lucas chapter 6 verse 46, ug nganong nagatawag kamo kanako Ginoo Ginoo ug dili kamo magabuhat sa akong ginaingon? Siya ang Ginoo sa kinabuhing dayon sa atong mga kasing-kasing. Sa ato pa, siya kay Ginoo ug hari. Nabalaan na ninyo kini, di ba?
Apan bisag gitawag nila siya nga Ginoo-Ginoo, apan wala sila mutuman sa iyang mga pulong, ug nagkinabuhi sila sumala sa ilang kaugalingong mga tinguha. Adunay usa ka butang nga sayop. Kung adunay ingon ni ana nga tawo, kinahanglan niyang susihon ang iyang kaugalingon ug pangutan-on kung tinuod ba siya nga naluwas. Sa Santiago chapter 2 verse 18, apan nangaingon ang usa ka tawo, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat, ipakita mo kanako ang imong pagtuo nga walay mga buhat, ug ako magapakita kanimo sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Kay nagaingon ang patay ang lawas nga bulag sa espiritu, mao man usab ang pagtuo nga bulag sa mga buhat patay man. Aw, dili ka na husto. Kaninyong tanan, ang atong pagtuo ang paagi sa atong pagkinabuhi kinahanglan konektado, dili ba? Kung nidawat kita og kinabuhing dayon og paglaom, kinahanglan magkinabuhi kita ingon nga luwas, ingon nga anak sa Dios, ingon nga mga tawo nga moadto sa langit. Ang tawo ba nga moadto sa langit mabuhi sama sa usa ka tawo nga moadto sa impierno? Syempre dili ka na madawat. Sa Mateo chapter 6 verse 24, walay bisan kinsa nga arang makaalagad sa duha ka agalon, kay magadumot siya sa usa ug higugmaon niya ang usa. Kung magadapig bahinuon sa usa ug magatamay sa usa, dili kamo makahimo sa pag-alagad sa Dios ug sa mga bahandi. Nahibulong ko mahitungod niini. Unya nakita ako nga nahisulat Dios ug bahandi. Sa una na akong pagkakita niini sa bersikulo, naguna-una ko, maayo kaayo ang Ginoo. Aduna ba'y makaalagad sa bahandi sama sa Dios? Pero sa akong hunahuna, pag-ayo, husto. Adunay mga tawo nga moingon nga sila mituo kuno, apan sila nagaalagad sa bahandi kaysa sa Dios. But ipasabot, dili ka makaalagad kanilang duha. Dili ka makaalagad sa Dios ug bahandi. Sa unang hari chapter 17 verse 33, human sa kamatayon ni Solomon, ang gingharian sa Israel nabahin sa duha, amihanang Israel ug habagatang Juda. Ang amihanang Israel gilaglag sa Assyria niadtong 722 BC. Busa nangabot ang mga langyaw ug ang mga hintil ug ang mga Hudyo nagkasagol. Ang Biblia nagtawag kanila nga nagsagol nga katauhan. Kini nga mga tawo nagaalagad sa Dios, pero nagaalagad man pud sila sa mga Diyos. Kini usa ka dakong kontradiksyon. Busa ang amihan ng Israel nga sentro sa Samaria nagtukod og ilang kaugalingong templo sa bukid sa Gerizim nga nag-ingon nga mao kini ang dapit sa pagsimba sa Dios. Ang Dios lang kinahanglan ang ilang simbahon, apan nagsimba usab sila sa mga Diyos nga gidala sa mga langyaw. Naminyo usab si Solomon og daghang langyaw nga mga babayi, ug kining langyaw nga mga babayi nagsimba sa ilang mga Diyos. Si Solomon usab miluhod atubangan sa mga Diyos, bisan pa sa mga sidaan sa Dios nga dili kana buhaton, wala siya naminaw. Busa unsay nahitabo? Gikuha sa Dios ang gingharian. Gikuha niya ang napulo ka tribo ug gihatag kini kang Jeroboam. Iyang gihatag ang tribo sa Juda sa iyang anak nga si Rehoboam. Ang tribo sa Levi gihatag aron mag-aalagad sa templo sa Dios. Nahimong nindot unta kung nagpadayon sila sa pag-alagad sa Dios nga matinud-anon, apan sa katapusan nag-alagad sila sa Dios ug sa kalibutan. Sa Levitico chapter 26 verse 1, ayaw paghimo og mga Diyos alang kaninyo. Apan naghimo sila og mga Diyos alang sa ilang kaugalingon. Sa Ezekiel chapter 14 verse 3 to 5, ang Israel adunay mga Diyos sa ilang kasing-kasing. Sa gawas nagtan-aw sila nga nagasimba sa Dios. Apan sa ilang mga kasing-kasing nagasimba sila sa mga Diyos. Ang Colossus chapter 3 verse 5 nag-ingon, busa patyon ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa salawayon, pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos. Unsaon pagkabaton sa daghang kwarta ug mahimong dato sa kalibutan? Mao ang pagkadaotan sa mga Kristohanon. Kini usa ka pagkadaotan. Sa ikaduhang Timoteo nag-ingon, sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Kay ang mga tawo mahimong mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa kwarta, mahigugmaon sa mga kalipay, imbis nga mahigugmaon sa Dios.
Ang bisan kinsa nga nagserbisyo sa kwarta, kay nagserbisyo sa iyang kaugalingon. Sakto, nagtuo sila nga ang kwarta makahatag kanila og kalipay. Ang Biblia nag-ingon nga ang Dios nagahigugma sa mga kalag sa iyang mga naluwas nga anak ug nag-atiman sa ilang pisikal nga mga panginahanglan. Sa Mateo chapter 10 verse 30 nag-ingon, ug bisan ang mga buhok sa inyong ulo kay inihap man ang tanan. Mateo chapter 10 verse 29, dili ba ang usa ka sinselyo nagabaligya og duha ka maya? Ang pulong asariyon nagtumong sa labing ubos nga dimensyon sa salapi. Duha ka maya nga gibaligya sa usa ka kabebe nga ang bili sa maya giisip nga may uban sa labing ubos nga bili. Apan bisan pa kung usa ka kamaya nga walay bili, wala gayud usa kanila nga nahulog sa yuta nga wala makahibalo sa imong amahan, kay labaw pa kaayo kamong bili kaysa sa mga langgam. Mateo chapter 6 verse 26, tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani, aron ilang tigumon sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan nga atuwa sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Palandungan ninyo ang mga leryo sa kaumahan, giunsan nila pagtubo, sila kay gibistihan sa Dios. Dili ba kamo labaw pa nga pagabistihan o kamo nga mga diyotay pagsalig? Nagsulti ang Dios sa lain-laing paagi. Nagatiman siya sa mga langgam sa hangin ug nagbisti sa mga leryo sa uma. Unsaon kaha nga ang amahan sa langit nagatiman kaninyo? Ug tungod kay dili sila makatuo niini, naghimo sila sa ilang kaugalingong Dios aron malipay. Colossus chapter 3 verse 5, kini usa ka daotan alang sa pagsimba sa mga Diyos. Sa Roma chapter 8 verse 32 nag-ingon, kinsa ang wala magtipig sa iyang kaugalingong anak apan gihatag siya alang kanatong tanan. Si Jesus tumbas sa Dios. Wala gihatag ang iyang kaugalingong anak apan gihatag kini alang kanato tanan isip usa ka bayad alang sa tanang nga mga tawo. Kinsa ang wala magtipig sa iyang kaugalingong anak apan gihatag siya alang kanatong tanan, nganong dili man niya kita hatagan sa tanan nga mga butang nga libre? Gihatag niya ang tanan. Ang Hebreo chapter 13 verse 5 to 6 nag-ingon, layo sa gugma sa kwarta ug kontento sa unsay naa ka, kay siya miingon, dili ko gayud ikaw biyaan, ni pasagdan ka. Tabangan ti ka, apan wala sila motuo, sila luwas, apan nagtuo nga ang pagkinabuhi sa kalibutan posible ra paagi sa ilang kaugalingon nga paagi. Dili ko ingon nga dili ka magbuhat og bisan unsa. Usahay, ako kining isulti nga bisan unsa pa man ang atong buhaton, negosyo, trabaho o unsa pa, buhaton nato kini alang sa himaya sa Dios ug alang sa ebanghelyo. Sa mga buhat chapter 20 miingon si Pablo, kamo mismo nahibalo nga kini nga mga kamot nagserbisyo sa akong mga panginahanglan ug sa mga uban nga anaa kanako. Nagtrabaho si Apostol Pablo aron matabangan ang mga nanginahanglan ug mga pobre. O ginumduman ang mga pulong sa Ginoong Hesus nga miingon siya, mas labi pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Dili kini nagpasabot nga dili kita magbuhat samtang ang Dios nagatiman kanato. Apan pangitaon una ang iyang gingharian ug ang iyang kamatuoran, kung ang tanan nga mga butang igadugang kaninyo. Unsa ang angay unahon? Unsa gayud ang angay i-prioritize? Ang gingharian sa Dios pagpalapad kung ang ebanghelyo igapahayag sa daghang mga tawo ang maluwas. Kini usa ka pag-usab sa teritoryo nga nawala ngadto kang Satanas. Sa pagdaghan sa mga tawo nga nakabaton og kaluwasan, nagkadako usab ang teritoryo. Adunay 300 ka mga simbahan sa Korea ug labaw sa 1,100 ka mga simbahan sa 82 ka mga nasod. Ug nagpadayon kini sa pagdugang, daha mga tawo ang naluwas, ang gingharian sa Dios nagkadako. Aduna usab laing mga tawo nga nagwali sa pulong sa tibuok kalibutan, apan dili kita makakaplag og bisan kinsa nga ingon kaaktibo sa pagwali sa ebanghelyo sama sa atong gibuhat. Nagtuo ako nga gihatag sa Dios kanato ang pagwali sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan sa katapusan nga mga adlaw.
Busa aduna kitay dakong responsibilidad apan ang gasto sa pagwali sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan taas kaayo. Kabalo ba mo? Kung magpadala kita og pamilya sa mga misyonaryo sa laing nasod, kinahanglan una nato silang ipadala sa mga lugar nga nagkinahanglan. Gidumalaan nato kini nga hapsay ug walay mga problema. Ang mga igsoon nagbuhat niini ngano? Nabuhi ra kami alang sa ebanghelyo. Ang pagpahayag sa ebanghelyo nagkinahanglan og daghang tabang gikan sa mga naluwas, sakto ba? Sa Lucas chapter 16 verse 9, himuon ninyo ang inyong mga higala pinaagi sa mga bahandi sa dili matarong. Nga mao ang tanan nga anaa sa usa ka naluwas nga tawo kay sa Dios, lakip na ang tanan niyang mga bahandi, lawas ug espiritu. Ang atong lawas ug espiritu gipalit pinaagi sa iyang dugo. Kinsa na ang panag-iya sa atong mga lawas? Ang Dios. Busa bisan pa kita nabuhi o mamatay, kita kay sa Ginoo. Roma chapter 14 verse 8, unsa man ang trabaho nga angay natong buhaton? Ang trabaho nga makapahimuot sa Dios, ang trabaho sa pagpalapad sa gingharian sa Dios. Pangitaon ninyo ang iyang gingharian. Lucas chapter 12 verse 31, moabot ang imong gingharian. Lucas chapter 11 verse 2, giingnan kita nga mag-ampo sama niini, apan dili igo ang mag-ampo lang. Alang sa pagpalapad sa gingharian sa Dios, kinahanglan natong ihalad ang atong kagawasan, panahon, kalipay ug kung kinahanglan bisan pa ang atong kinabuhi. Sa pagsugod sa iglesia, ang tanang mga apostol namatay samtang nagwali sa ebanghelyo. Walay usa nga namatay nga malinawon. Gisulat sa ikaduhang Timoteo chapter 4 verse 6, kay ania nagihalad ako. Gisulti kini ni Pablo sa wala pa siya pugutan og ulo ug namatay. Ug gisulti niya kini human siya nagwali sa ebanghelyo sulod sa 2 ka tuig sa Roma. Ang kahulugan sa inuming halad mao ang halad diin ang dugo gibubo ngadto sa yuta. Kay ania na gihalad ako ug ang takna sa akong pagikan haduol na. Gisulti kini ni Apostol Pablo kang Timoteo. Gisulti usab niya kini kaniya antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita. Pinaagi sa gahom sa Dios sa ikaduhang Timoteo chapter 1 verse 8, ang ebanghelyo na iwali pinaagi sa daghang mga pag-antos ug mga sakripisyo sa mga naluwas nga mga tawo. Nasayod ba kamo kung pila ka mga tawo ang nag-antos, nagsakripisyo ug ipamatay aron ang ebanghelyo moabot kanato? Karon kita usab kinahanglan nga magsakripisyo aron iwali ang ebanghelyo ngadto sa mga wala pa maluwas. Alang sa pagwali sa ebanghelyo, alang sa gingharian sa Dios, sa unang Pedro chapter 2 verse 9, apan kamo ang kaliwat nga pinili harianong pagkasaserdote, nasod nga balaan ang mga naluwas nga tawo mao ang katawhan sa Dios. Gisulti sa Lucas chapter 17 verse 20 hangtod sa 21, dili mo anha ang gingharian sa Dios pinaagi sa mga pagpaminaw, ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Sa dihang naluwas kita, ang gingharian sa Dios natukod sa atong kasing-kasing. Ang matag naluwas mosulod sa gingharian sa Dios. Adunay tulo ka pangunang elemento, ang usa ka nasod, soberanya, teritoryo ug katawhan. Unsa man ang pulos sa usa ka nasod kung wala kini mga katawhan? Diha sa panon sa katawhan anaa ang himaya sa hari, apan diha sa kawaladon sa katawhan anaa ang kalaglagan sa prinsipe. Kawikaan chapter 14 verse 28, ang himaya sa Dios anaa sa kadaghanon sa mga naluwas. Sa John chapter 15 verse 8, aron managpamunga kamo og daghang ang buot ipasabot kay maluwas ang daghang mga tawo. Dinhi niining gihimaya ang akong amahan ug kamo tinun-an nako. Kini nagapamatuod nga kita mga alagad ni Kristo. Sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 13, sumala sa iyang saad, nagpaabot kita sa bag-ong mga langit ug sa bag-ong yuta. Nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Gisulti nga niini nagapabilin ang pagkamatarong didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, wala nay sala. Pagkamatarong lamang sa Dios. Sa kasing-kasing sa mga naluwas nga tawo, natuman ang pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong nagpasabot sa kinabuhi nga masinugtanon sa Dios. Kinabuhi nga nagtinahuray
ug naghinugugmaay sa usag-usa ug kinabuhi nga mosunod sa kabubuton sa Dios. Ang tanang pagkamatarong nga kini nagapadayon diha sa gingharian sa Dios. Ang pagkalakip sa ebanghelyo mao ang pagpalapad sa gingharian sa Dios. Ug kung ang mga naluwas nga tawo mosunod sa pulong sa Dios, maghigugmaay sa usag-usa ug magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, matuman ang pagkamatarong sa ilang kasing-kasing. Busa, pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Kinabuhi nga nag-evangelize, masinugtanon sa pulong sa Dios ug naghigugma sa matag usa, kinira ang angay natong buhaton. Pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug nga tanan kini mga butanga igadugang kaninyo. Mao kini ang pangunahing prioridad. Gisulti sa Dios nga kung buhaton nato kini, igahatag niya ang tanan natong gikinahanglan ingon nga dugang. Nagsaad ang Dios sa iyang mga naluwas nga anak nga iyang panalipdan ug tabangan sila. Bisan pa sa kalibutan, dili ba ang mga ginikanan naningkamot nga tabangan ang ilang anak aron mabuhi ug mulambo sa tanang paagi nga mahimo nila? Tingali mangutana ang uban, unsa nga klase nga anak siya? Apan kung pangutan-on nimo ang iyang mga ginikanan, siya mao ang labing importante nga anak alang kanila. Grabe usab ang gugma sa mga ginikanan para sa ilang anak ug ila silang tabangan. Unsa nakaha kita sa Dios nga amahan? Sa inyong una-una, pasagdan ba kita sa Dios? Dili. Sukad sa adlaw nga naluwas ka hangtod sa imong pag-adto sa gingharian sa Dios, pagatipigan ug tabangan ka sa Dios. Sa Mateo chapter 10 verse 30, apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo na isip nga tanan, walay literal nga nag-ihap sa iyang buhok. Kinsa kaha? Dili gani nato maihap ang mga buhok sa atong pilok, but ipasabot nakahibalo ang Dios sa tanan kabahin mahitungod kanato. Busa, dili kamo magkaguol sa pag-ingon unsa ang atong pagakanon, kung unsa ang atong pagaimnon, kung unsa ang atong igabiste, kay ang mga hintil nagapangita niining tanan, mga butanga. Kay ang inyong amahan nga langit no nahibalo nga kamo adunay kinahanglan niining tanan. Nakahibalo siya, nagpasabot ba kini nga wala siya'y buhaton? Dili motabang siya kanato. Apan adunay mga tawo nga dili mo tuo niini. Gituman sa Dios ang iyang mga saad, kinahanglan nimo kining tuuhan. Gipasaylo na sa Dios ang atong mga sala pinaagi sa dugo ni Jesus. Apan kung dili ka mo tuo, kini walay pulos alang kanimo. Human sa kaluwasan, kinahanglan usab kitang mutuo nga ang Dios nagabantay ug nagatabang kanato. Kung dili ka maprotektahan sa Dios. Kadtong mga tawo nga dili mutuo sa tabang sa Dios, wala ko'y nahibaluan kung tinuod ba sila mutuo sa kaluwasan. Nagsaad ang Dios nga magabantay ug motabang kanato. Apan tungod kay ang mga tawo dili mutuo, daw naguna-una nga sila nga ang bahandi ug dili ang Dios maoy magabantay kanila. Magapahimuot ug magatubag sa ilang kaugmaon. Kini tungod kay wala sila mutuo sa saad sa Dios. Mao nga giingon sa Proverbio chapter 18 verse 11, ang bahandi sa usa ka adunahan nga tawo maoy iyang malig-on nga syudad. Ug kini ingon sa usa ka hataas nga kuta sa iyang kaugalingong hunahuna. Ang bahandi sa usa ka adunahan nga tawo maoy iyang malig-on nga syudad. Ang mga hari sa unang panahon nagtukod og lig-on nga mga kastilyo, isip panalipod sa ilang kinabuhi, dili ba? Niadtong miaging semana, niadto ko sa Japan para sa New Year's retreat. Human niini, mitambong usab ako sa pastor's retreat ug inauguration didto. Sa dihang niadto ko sa Osaka, adunay usa ka kastilyo didto, diin nagpuyo ang mga karaang leader. Kung sirado ang pultahan sa kastilyo, adunay kanal nga naglibot aron dili makasulod ang mga tawo. Naglibot kini sa tibuok kastilyo sama kini sa suba tungod kay lawom kaayo ang tubig. Ug balik-balik kini aron masiguro nga dili makatabok ang mga kaaway. Ug wala ka mahibalo kung unsa kadako ang pader. Kini aron masiguro nga ang mga kaaway dili motabok aron patyon sila. Ang bahandi sa usa ka adunahan nga tawo maoy iyang malig-on nga syudad. Ug kini ingon sa usa ka hataas nga kuta sa iyang kaugalingong hunahuna. Usa ka hataas nga kuta sa iyang kaugalingong hunahuna. Kung magtukod ka og lig-on nga pader, dili makatabok ang kaaway.
Ang bahandi sa usa ka adunahan nga tawo mao'y iyang malig-on nga syudad, ug kini ingon sa usa ka hataas nga kuta sa iyang kaugalingong hunahuna. Gitukod ni Emperor Qin Shi Huang ang Great Wall of China aron mapanalipdan ang iyang kaugalingon tungod sa kahadlok nga bisan atakihon siya og patyon sa iyang mga kaaway. Nagsugo usab siya og 5 ka gatos ka lalaki ug babayi aron pagpangita sa elixir of life. Bisan pa niana wala sila mobalik tungod kay wala man gayud elixir of life. Ang maong tawo nabuhi lang og kapatan og siyam ka tuig ug namatay nga mas sayo kaysa uban. Bisan pa niana kung kita nga mga Kristohanon maghuna-huna nga kung daghan kog bahandi mapanalipdan ako ni adtong bahandia. Mahimong maayo ang akong umaabot ug ako mapanalipdan kung mao dili na nato kinahanglan ang Dios. Kini mao ang pag-alagad sa bahandi imbis nga sa Dios. Mangita kamo og mga abyan sa inyong mga kaugalingon pinaagi sa mga bahandi sa dili pagkamatarong. Kung aduna kitay bahandi kinahanglan kini gamiton dayon alang sa ebanghelyo. Kinahanglan nato nga andamon ang atong pagkatiguang ug pagretiro. Apan dili maayo nga mag-focus kaayo niini. Ang Dios mao'y mag-atiman sa imong umaabot ug pagretiro kung mabuhi ka sumala sa kabubuton sa Dios. Sa Juan chapter 17 verse 10, adunay pag-ampo si Jesus sa gabi sa wala pa siya mamatay. Ug ang tanan nga mga butang nga ako imo man, ug ang mga imo ako, ug ako gihimaya diha kanila. Nagpasabot kini nga kung ang ako kay sa Dios, ang sa Dios kay para usab kanako. Kung atong isulti nga ang tanan nga anaa kanato kay iya sa Dios ug mabuhi kita sumala sa iyang kabubuton sa Dios ang motubag sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Kinahanglan usab kita nga magampo. Ingon ani, Amahan, tanan nga anaa kanako kay iya sa Dios ug tanan nga iya sa Dios kay para usab kanako. Ug sa Malakias chapter 3 ang tithes o ikapo kay iya sa Dios ug ang mga nagakuha sa ikapulo giingon nga nangawat sa Dios. Ang katapusang propeta 4 ka gatos ka tuig sa wala pamuabot si Jesus mao ang propeta nga si Malakias. Nanaway ang Dios sa Malakias chapter 3 verse 8, makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa niana kamo nangawat kanako. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo ug sa mga halad. Syempre, ang ikapulo kinahanglan ihatag sa Dios. Dili kini nagpasabot nga 1/10 ra ang para sa Dios ug ang uban para sa ako. Ang 1/10 sa o ikapulo mao ang unang pagtuman, kini mao ang pag-ila nga ang tanan iya sa Dios. Ang nahibilin nga siyam kinahanglan nga gamiton usab sumala sa kabubuton sa Dios. Sa Malakias chapter 3 verse 10, sulayin ninyo ako aron nagaingon si Jehovah sa mga panon, kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit ug ibubo ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Kinira ang bersikulo nga nagsulti kanato nga sulayan ang Dios. Kung atong giingon nga ang tanan nga anaa kanako kay iya sa Dios, ang tanan nga iya sa Dios kay ako usab. Giingon sa Dios nga bubuan niya ang sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan. Tungod kay kanunay nga gihatag sa Dios ang atong gikinahanglan, walay kinahanglan nga ipundok kini. Apan dili kini nagpasabot nga ang Ginoo magahatag nga walay kondisyon. Bisan pa ang mga ginikanan nga adunahan, dili usab sila maghatag nga walay kondisyon. Usa ka estudyante sa elementarya ang nipalit og candy ug mibayad gamit ang cheque nga 100,000 won. Natingala kayo ang tag-iya sa tindahan ug miingon, "Teka, unsa man ni? Nagdala ka og cheque nga 100,000 won?" Mao nga gitawag niya ang inahan sa bata aron ipahibalo kini. Ang imong anak nipalit gamit ang cheque nga 100,000 won. Okay ra ba kini? Pagkahuman kumpiyansang miingon ang inahan, gusto ba nimo pasabot nga dili na pwede buhaton sa akong anak? Kung ing-ani, mahimong malipay ang bata. Kinahanglan hatagan nimo baon ang first grader sumala sa iyang angay.
Ang middle schooler sumala sa iyang angay, ug ang high school o college student sumala sa iyang angay. Kung dili mahimong malipay ang bata. Gihatagan ta sa Dios sumala sa atong gikinahanglan. Dili ihatag sa Dios ang tanan sa usa ka higayon. Usahay ginahimo ta niyang pobre, adunahan o pobre usab. Ug tan-awon kung mabuhi ba ta nga malipayon sa Dios o magsalig ba ta sa Dios. Usahay gihatagan ta sa Dios sa ang tanan. Ug tan-awon niya kita kung giunsa nato kini gamiton. Dili tungod kay wala ta tabangi sa Dios mao nga maglisod ang mga butang. Si Apostol Pablo samtang nagapangaral sa ebanghelyo nahimong hubo. Nagutom, walay tulog, nangurog, gibugbog nga walay ihap, nabilanggo og daghang higayon, hapit nang mamatay og daghang higayon, gipanghampas, gilatos og nabilanggo nga walay ihap. Gisulat sa Filipos chapter 4 verse 12, nahibalo ako unsaon sa pagkinabuhi nga makaluluoy, ug nahibalo usab ako kung unsaon sa pagkinabuhi nga madagayaon. Sa tagsatag sa kabutang ug sa tanan nga butang nakakat-on ako sa tinaguan, sa pagkabusog ug sa pagkagutom, sa pagkadagaya ug sa kawad-on usab. Mao kana ang iyang gisulti sa Filipos chapter 4. Sa makausa si Apostol Pablo mikolekta og daghang kantidad sa salapi ug gidala kini sa Jerusalem. Magutom ba siya kung magdala siya dakong kantidad sa kwarta? Apan siya miingon, mahibalo usab ako kung unsaon pagkinabuhi. Gigamit ba kini ni Pablo sumala sa iyang kaugalingong kabubuton? Dili. Nahibalo ako kung unsaon sa pagkinabuhi nga maluluyon. Usahay pobreta, usahay dato. Sa tagsatag sa kabutang ug sa tanang mga butang nakakat-on ako. Kung kita walay bisan unsa, makakat-on kita nga makontento sa Ginoo. Ug kung kita adunahan, atong ihatag sa Dios ang tanan natong bahandi. Sa pagkatinuod, kung kita adunahan, kinahanglan lamang natong gamiton ang atong gikinahanglan alang sa atong kaugalingon ug ihatag ang tanan ngadto sa Dios alang sa ebanghelyo. Ingon na ang tawo nga nasayod sa mga prioridad sa Kristohanon, mao nga mahibalo kaayo ang mga Kristohanon sa Mateo chapter 6 verse 33. Apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Kung mabuhi ka lamang alang sa gingharian sa Dios, alang sa iyang pagkamatarong ug alang sa kabubuton sa Dios, nga tanan kini mga butang nga gikinahanglan alang sa unod igahatag ingon nga bonus. Ang Dios magatuman sa iyang saad. Gisulti ba kana sa Dios aron makakuha og kwarta gikan sa iyang mga anak? Ang Dios dili usa ka limbungan. Tinuod kini, naglisod kita tungod kay wala kita motuo sa maong saad. Tinuod gayud nga nagatuo ako sa maong pulong. Kung mabuhi kita sumala sa kabubuton sa Ginoo, ang Ginoo na ang mag-atiman kanako. Siya ang mugako sa responsibilidad. Mauman ka na hangtod karon. Busa sa mga awit 118 verse 17, dili ako mamatay kun dili mabuhi ako, ug igapahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Adunay katuyuan ang mga naluwas nga mabuhi ug dili mamatay, ug igapahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Unsa ba ang buhat sa Dios? Ang paglalang ug pagdumala sa tanang butang sa universo ug ang pagdumala sa kasaysayan sa tawo. Apan labaw pa niini ang paghalad sa iyang bugtong anak aron tubuson ang atong mga sala ug aron maluwas kita. Mao kini ang labing maayong buhat nga gihimo sa Dios. Bisan pa nga gibuhat niya ang tanang butang sa universo ug nagdumala sa kasaysayan, dili niya maluwas ang atong mga kalag pinaagi lang sa paghisgot. Nganuman kay gisulti sa Roma chapter 6 verse 23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang Dios mao ang Dios sa hustisya. Ang sala adunay silot, kini ang balaod sa Dios. Kung ipahamtang sa atong tanan ang bayad sa sala, walay makalungtad sa langit. Apan aron maluwas kita, ang gugma sa Dios mas dako pa kaysa atong mga sala. Dili kini nagpasabot nga pwede ta maluwas sa Dios nga walay bayad. Kinahanglan bayran sa Dios ang atong mga sala. Mao kana ang katarungan sa Dios. Matuman ang katarungan sa Dios sa dihang ang walay sala nga si Jesus gihukman sa kamatayon sama sa pinakasalawayon nga tawo. Giantos niya ang tanang kaulaw ug kasakit.
gilansang sa krus ug nagpaaga sa iyang dugo aron mapasaylo ang atong mga sala. Siya ang nagbayad sa atong mga sala. Kini usa ka butang nga dili na mausab. Bisan ang Dios dili na makahimo og labaw pa niana. Busa sa Hebreo chapter 2 verse 3, giingon unsaon ta paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan? Giingon ani kadako ang kaluwasan. Sa usa ka higayon miadto ko sa usa ka baryo sa Jollabukdo ug nagdumala og Bible seminar ug daghang mga membro sa choir ug kabatan-unan ang naluwas. Apan adunay usa ka tigula nga elder didto nga nakapatukod na og pipila ka mga simbahan. Sa dihang nakigsulti ko kaniya, miingon siya, ngano nga sobra man kaayo ninyo paghatag og bili anang walay pulos nga kaluwasan? Unsa elder? Unsay imong giingon? Giingon ba nimo nga walay pulos ang kaluwasan? Ang kaluwasan ba usara ka gamay nga butang? Mao nga miingon siya, sus, nasayop ko. Ug iyang gibawi ang iyang gisulti. Wala siya ganahi nga ang mga kabatan-unan sa iyang simbahan nagaingon nga naluwas na sila. Mao nga makasulti siya, walay pulos nga kaluwasan. Busa, unsaon niya pagkaluwas? Unsaon nato paglikay sa paghukom sa Dios kung atong pasagdan ang ingon ani kadako nga kaluwasan? Nadawat nato kini nga dakong kaluwasan tungod kay kini nga kaluwasan dako og bililhon. Kinahanglan nato nga tan-awon nga dako og bililhon usab nga kaluwasan sa uban. Kinahanglan natong tagdon ang kaluwasan sa daghang mga kalag pinaagi sa pagkonsiderar sa pagsangyaw sa ebanghelyo isip lagbing taas nga tumong sa atong kinabuhi. Kini kinahanglan nga usa ka nagunang prioridad sa atong kinabuhi. Ung ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios mao ang katumanan sa pagkamatarong. Una, higugmaon nato ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong hunahuna, sa tibuok natong kusog ug sa tibuok natong kinabuhi. Katong nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma sa ilang silingan, sama sa ilang kaugalingon. Kini ang kinahanglan natong buhaton. Lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. Marcos chapter 16 verse 15. Kinahanglan atong ihalad ang tanan natong panahon, talento ug bahandi. Gani isakripisyo ang atong kinabuhi kung gikinahanglan sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Mao nga nanginabuhi mi. Kinahanglan klaro ka sa imong katuyuan sa kinabuhi. Busa ang prioridad sa Kristohanong kinabuhi kinahanglan dili mausab. Kay kung dili adunay kalibog sa atong Kristohanong kinabuhi. Unsa ang panguna nga prioridad sa atong Kristiyanong kinabuhi? Aduna ba kitay kontak niini nga kalibutan? Aduna ba kitay tinguha gikan niini? Kana mga walay bili ato silang ilabay sa basurahan. Anaa ka nato ang labing dako nga misyon dinhi sa yuta nga gisalig ka nato sa Dios. Ang katuyuan sa Kristohanong kinabuhi, busa si Jesus miingon sa Mateo 6 verse 19, dili kamo magtigom alang kaninyo mga bahandi sa yuta, diin ang bukbok ug ang taya nagahurot kanila, ug diin ang mga kawatan nagaguba ug nagapangawat. Unsa ang bahandi niini nga bersikulo? Ang mga tawo sa kalibutan naghuna-huna nga ang salapi makalipay kanila ug makatipig kanila nga luwas. Busa ang salapi bahandi alang kanila. Apan si Jesus miingon, siya nga matinumanon sa diriyot, kaayo matinumanon usab sa daghan. Ug ang dili matarong sa diriyot, kaayo dili matarong usab sa daghan. Ang kwarta kinahanglan nga labing gamay nga butang. Sa imong una-una, ang bahandi ba usa ka dako nga butang alang kanimo? Giisip ba nimo kini sama sa usa ka bongbong sa imong una-una? Mapanalipdan ka ba niini sama sa usa ka lig-on nga kastilyo? Sayop ka, delusional ka. Ang Dios nag-atiman ka nato. Ang Dios nagluwas ka nato miingon, dili kamo magtigom alang kaninyong mga bahandi sa yuta, kun dili magtigom hinuon kamo alang kaninyo mga bahandi sa langit. Ang pagtigom og mga bahandi sa langit wala nagpasabot nga kung kita mohatag og halad kini mapundo sa langit nung tipiganan. Sa atong paggamit sa atong bahandi, daghang mga kalag ang maluwas. Kadaghanan sa mga nasod nga among gisangyawan sa mga kabus. Daghang salapi ang nagastos karong panahona. Daghang kwarta ang kinahanglan sa pagtukod
ug building para sa simbahan. Ang mga igsuon sa maong dapit dili makaagwanta niini. Busa unsay angay natong buhaton? Kung mangayo sila tabang sa simbahan sa Korea, dili ba nato sila matabangan? Ang simbahan sa Korea kinahanglan motukod og mga building alang sa lokal nga mga simbahan. Magtukod og retreat center, mopalit og mga sakyanan sa simbahan ug mosuporta sa pamilya sa mga misyonaryo. Sa unang paagi mapadayon ang ebanghelyo nga dili mogasto og daghang salapi. Mao nga gisakripisyo namo ang tanan nga anaa kanamo alang sa kaluwasan sa daghang mga kalag samtang gigamit ang among kwarta. Ug ang atong langitnong bahandi dili ang bahandi sa nga gitapok didto kundili ang walay katapusang himaya. Sa diha nga kita mobarog atubangan sa Ginoo, ang bugtong butang nga maihap mao ang paagi nga kita nagpuyo niini nga kalibutan human sa kaluwasan. Sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 10, kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo, aron ang tagsatagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas, sumala sa iyang paggawi kung maayo ba kung daotan. Ang pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios maayo, ug ang dili pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios daotan. Ang pagkinabuhi uyon sa unod daotan, ug ang pagkinabuhi uyon sa espiritu maayo. Sa Biblia ang maayo ug daotan lahi sa maayo ug daotan niining kalibutan. Busa ang Biblia nag-ingon sa Santiago chapter 4 verse 17, busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo ug kana wala niya pagabuhata kaniya kana sala. Sa Lucas chapter 12 verse 33, magbuhat kamo alang kaninyo og mga puntil nga walay pagkadaan o sa kabahandi sa mga langit nga dili madunot. Ibaligya ang imong kabutangan, magbuhat kamo alang kaninyo og mga puntil nga walay pagkadaan o sa kabahandi nga sa langit nga dili madunot. Sa diha nga kita mo barog atubangan sa Ginoo, siya nasayod sa atong pagkinabuhi sukad nga kita naluwas. Sa Panultihon chapter 2 verse 12, wala ba siya nga nagatimbang sa mga kasing-kasing nagahuna-huna niini? Gitimbang-timbang sa Dios kung giablihan ba nato siya o kwarta o siya nga nagabantay sa imong kalag, wala ba siya nahibalo niini? Nganong nagtuon man ta sa Biblia aron ba ipasigarbo ang atong nahibalaan sa Biblia? Dili, nagtuon kami sa pagsunod. Kung mas daghan ang imong nakatunan, mas daghan ang imong kinahanglan nga sundon. Ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo haduol na kaayo. Si Jesus miingon sa Lucas chapter 16 verse 19, mangita kamo og mga abyan sa inyong mga kaugalingon pinaagi sa mga bahandi sa dili pagkamatarong, aron nga kung kana mawala na sila magadawat kaninyo didto sa mga puloy-anan nga walay katapusan. Samtang nagakahanaw ang kalibutan ug nagkaduol ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo, ang bilis sa atong bahandi mas mukunhod. Pag-abot sa Ginoo, mubalik sa zero ang tanang bahandi. Sa dili pa mo abot kana nga panahon, kinahanglan natong gamiton dayon ang atong bahandi alang sa ebanghelyo. Ug unya, bayran sa Dios kining tanan niining kinabuhia ug sa umaabot nga kinabuhi. Sa Lucas chapter 12 verse 34, kay kung hain ang inyong bahandi, atuwa usab ang inyong kasing-kasing. Kung diin adunay bahandi, ana usab ang kasing-kasing. Kinahanglan nga klaro kanimo kung asa nimo ibutang ang imong kasing-kasing. Busa, mabuhi nga maayo alang sa Ginoo ug ang adlaw sa pag-ani sa Ginoo haduol na. Sa diha nga ang Ginoo moabot, kita kinahanglan nga dayigon ingon nga usa ka ulipon nga maayo matinumanon. Dili ingon sa usa ka daotan nga ug tapulan nga ulipon. Ang pagkatapulan daotan. Dili kana angay. Milabay ang tuig, mahimong moabot ang Ginoo karon tuiga. Naapay pipila ka adlaw para makaabot siya karong tuiga. Kung dili siya moanhi karong tuiga, moanhi siya sa sunod tuig. Nganuman, ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo duol na kaayo. Bisan pag ang Ginoo moanhi karon, walay sayop sa Biblia. Ang tanan tagna sa Biblia natuman na. Sigurado nga nagkinabuhi na kita sa katapusang mga adlaw. Magampo ta. Ang atong maluluyon nga Dios nga Amahan, salamat sa pagluwas kanamo gikan sa daghang mga tawo nining kalibutan sa katapusang sa panahon. Imo ang among lawas
kalag og nahibilin nga kinabuhi, gipalit mo kami sa imong bililhong dugo. Karon palihog tultuli kami sa pagkinabuhi diha sa pagkamasinugtanon, paghalad sa tanan alang sa kabubuton ug himaya sa Dios, ug alang sa misyon sa pagpakaylap sa ebanghelyo nga gisalig kanamo sa Dios. Hinaot nga daghang buhat sa dagkong kaluwasan ang matuman pinaagi kanato aron kini mahimong dakong kalipay ug himaya sa Dios. Aron makakinabuhi lamang kita sumala sa kabubuton sa Dios nga nagatuo sa iyang saad nga iyang gihatag ang tanan nga gikinahanglan sa matag usa nga nagakinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Hinaot nga ang tanang buluhaton nga gusto sa Dios nga matuman pinaagi kanato, matuman sumala sa iyang kabubuton, mao kini ang among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen.